may buntag. Mga katingkayan ko yan dyan. Namili karon sa Yalos Beach Resort. So, nag-order mi. O, bisa ka-order nga cake para kay Ayana. Sa akong apo nga pinalangga. Ikaw, inom ka shake la? Dili man. Ikaw lang kung kailan mo. So, hapit na naabot ang among order. Price. Ano sa? Price. Price po? Minum po kag price? Ha? Minum po, ay mukhaon po kag price? Oh, naramong order. Thank you. Thank you. Sige na. Wait. Ikaw lang man, di lang man ako. Wait ba? Kanara na pag white dara mamili pa jud ka ha. Wow. Ang sa isulti kay Lola? Thank you.